tayo agi. Hello mga sisi! Welcome to my vlog. Nanapod ko magsinamok. Adto dahil may mamahaw daw sa ambot asa may mamahaw basta kay libre lang. Ambot niya sa mga libre ani sa amo akong driver dahil karon akong bunso si James. Complete me. Asa ta mamahaw dong? Sirok. Ato daw mig sirok. Sirok. Kanang kung sirok, ibig sabihin sa Bisaya sa sirok kanang kuan. Sirok yun ay, dalo. Sa Tagalog di ay, ibig sabihin sa Tagalog, takaw. Matakaw. Yan ang sirok. Sa Bisaya, sirok. Sa Tagalog, matakaw. Punta kami doon ngayon. City of Banana. Itawag siya City of Banana mga sis kay ngano naadiri ang dakong plantation sa banana. Itawag og Tadico Plantation. Say, mga sis na inanguan sa tawag ani. Nangayo og hinabang. Nagay ate. Nagay ka nanay ko. Wala may thank you, oy. Diretso lang ako. Walay sounds. Wala, nag-vlog mo pa. Dili daw sila magpa-sounds kaya nag-vlog daw ko. Uy, si ate, nahinay. Need pa mag-scan. Magperma sa pangalan. Ayun sila ka-stricto diri sa sirok. Guys. Hello guys, kami pinakaunang customer. See? Hala, kami kayo pinakaunang customer dire. Good morning. Butan kayo ilangan ko an. Mga sisi, naabot na jud mi diri og nangaon na gyud mi. Ako mga sako pati ng habhab oh. Kulba man kay nila ang kaon diri plato kay karakay. Ano ni gitawag sirok mga sis kay ang plato karakay. Thank you for watching. Don't forget to subscribe my channel. Bye. Thank you.